Tuman kaha ang 20 pesos ang kilo sa bugas subay sa saad. Subay sa saad ni Presidente Bongbong Marcos. Tungod kay ako naobserbaran nga puwerte namang mahala sa mga presyos bugas ro mga panahon na. Dunay uban nga kilo sa bugas tag 70 pesos na. Soroy mo sa mga mall, tanawa tag pila ang presyos bugas, nag line of 7 na tag 70 pesos na mga kabombo. Murag nagkahanap naman ang saad sa tuang presidente. Sa dihang ng kampanya pakini kaniadto iyang gipasaligan ang katawang Pilipino nga himuon niyang 20 pesos ang kilo sa bugas. Nagtuo ko nga maparihag yapon kini sa saad. Pareha sa saad ni former President Rodrigo Duterte nga misaad kaniadto nga iyang sulbaron ang illegal nga drugas sud labang sa tulo ngadto sa 6 ka buwan. Obo sa iyang administrasyon, wa na'y shabu. Apan, nahuman na lang ang 6 ka tuig nga termino ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang problema sa illegal nga drugas hangtod karon nagabilin paghihapon dagan gyapon kayong shabu na malik ang mga adik na mga drug addict, mga drug pusher na malik ang mga drug lord nga nalugi ilang negosyo panahon sa Duterte administration na malik na pod karon. Wa masulba ng illegal nga drogas panahon ni Duterte. So nagtuo ko nga kining saad ni Bongbong Marcos nga 20 pesos ang kilos bugas di po ni mahitabo. Mahuman na lang ni iyang termino, di gini mahitabo mga kabombo. Kamahal sa fertilizer, kamahal sa abono. Do you think musugot ang mga mag-uuma nga ilang abot gikan sa umahan, ilang mga humay ilang i-harvest di baligyag barato, tag 20 pesos ang kilos bugas di mahitaboy. Di na mahitabo. Kay ang fertilizer nagkamahal og maayo. Nya kakapoy mananom kag humay. Di lalim magtanom og humay. Mahal ang abono. Nya ibaligan imong barato para ang kilo sa bugas tag 20 pesos. Usa man na hangyo lobo. Ako na obserbaran nga naay mga karinderya gani karon ni take advantage sa kahigayunan gumikat sa pagmahal og maayo sa presyo sa bugas mga kabombo. Nga diin ang ilang serving silang pagkaon tag 15 pesos ang ilang usa ka cup nga rice, tag 10 pesos raman na sa uban, tag 10 pesos raman na kaniadto. Ang pananguban ni take advantage tag 15 pesos ang usa ka serve sa rice o sa ka cup nga rice tag 15 pesos. Mangutana ka ni mahal lagi day, ni mahal lagi nay. Alang kay mahal kay kilos bugas dongoy. Mahal kay kilos bugas pa nga usa ka serve nila usa ka taco sa kanon tag 15 pesos na pod. Basen katong saad ni Presidente Bongbong Marcos nga tag 20 pesos ang kilos bugas. Basen og lahi to ang gipasabot ato. Basen tag 20 pesos siguro ang usa ka cup nga rice og dili siguro ang kilo ang gipasabot ato mga kabombo. Syaro naman sa duwa gyapon mo kasabot, Syaro naman sa duwa gyapon mo kasabot. So mo na nga, di na ta pailad, di ta mapasold sa bulsa. Grabe ang kamahalos mga palitonon, mga basic commodities, mga nag-unang palitonon, ni sakadag maayo. Grabe ang inflation. Di lang kay mga batakan nga mga panginahanglan, ang nagmahal og maayo. Apil na po ng mga services, mga kabombo. Mapabulkit kasi muligid sa motor kaniadto tag 40 pesos rana, karon tag 80 na. Magpatupi ka sa una, tag 60 pesos rana. Karon tag 90 pesos na. Magpatupi ka. Magpamassage ka sa una, dahil tag 250, 300, karon tag 500 na. Okay, ang inflation, di lang kayo ang pagsaka sa mga basic commodities. Apil na po ng mga services, mga kabombo. Example, manugo kasi mo silingan. Dong, day, ilabay ang basura dong, be, kananay garbage truck ni Agi. Tagaan na mong 5, tagaan na mong 10 pesos, malipay na ang tao nga imong gisugo. Apan karon, di na mo dawat og 10, di na mo dawat og 5, 20 pesos na, 50 pesos na, tagalabay na mo sa basura.